Mga midwives ug mga barangay health worker mitabang na sa nurses sa dakbayan sa Talisay isip mga vaccinator human ang mga DOH hired nurses gipull out kay wa i-renew ang kontrata sa DOH. Ang report ni Femery Dumabok. Mas gikinahanglan karon ng daghang vaccinator ilabi na sa pagdagsa sa mga magpabakuna. Hinungdad nga 22 ka mga midwife ug mga barangay health worker gibansay aron moabag sa mga LGU hired nurses. Hiningi padala diri. Na-terminate na atong Friday. But luckily, ni-volunteer gid sila atong Saturday. So naapa sila. But today, wala na gid sila. So ang among gibuhatan na earlier is among gitrain ta ng mga midwife. Niadtong Sabado, dulaan sa usa ka libo ka mga senior citizen ang naka-avail sa Johnson o Sinovac vaccine. Hinuon giatiman usab ang ubang milinya gawa sa mga senior citizen. Ning adlaw halos way huno ang security sa mall, CSU ug kapulisan sa pagpahinumdum sa social distancing sa mga vaccination site. Gihulagway sa kadaguan sa Talisay City Health Office ug sa kapulisan nga unang higayon kini nga ang kining usa sa mga vaccination center sa dakbayan sa Talisay ang natuyok na ang halos tibuok perimeter ni ining mall sa mga gustong magpabakuna. Sagad ini mga walk-in apan matud no sa kadaguan sa Talisay City Health Office nga kutob silang mamahimo i-cater nila ang tanan. Sa ako lang ha, mao na ni ilang mga response sa kanang COVID scare, labi na ng mga Delta variant. Ay ni-cater kami about mga 800, so mostly na Texan. Pero naagyoy ka na mga walk-in, so di man sa nato pwede mabalibaran. Nang hinaot ang City Health nga dugang 8,000 ka doses sa bakuna ang moabot pa karong simanaha. Oba ni John Solon, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.